May buntag kanang ang ubang mga tao ba moingon nga kana si Pastor KG man no. KG daw ko kay usahay mong good mo badlong ko regarding anang mga kuan bitaw mga tao nga nay mga bisyo nalulong sa makadaot nga bisyo like mga palahubog kusog manigarilyo labi na gid kanang nagamit og drugs bitaw no. Ang uban moingon nga KG daw ko kay mura ko manghilabot ko sa ilang kinabuhi manghilabot ko nga murag ako daw silang gikwaan og katungod bitaw nga mo pili ug unsay nga ilang buhaton no. So ako lang ikatubag dili na siya KJ no. Kung mubadlong gali ko nga ayaw ni buhata kay dili na siya maayo dili na siya KJ kundi concern lang ko kay nahigugma ko no. Kay labi na kana mga makadaot nga bisyo para mo na ako gitawag na siya og makadaot nga bisyo tungod kay moabot ang panahon nga maningil na siya sa atong lawas madaot sa atong lawas sa napuhon no. Kay kung arito sa Bible nagingon diya mga igsoon nga kung unsa atong itanom mao sad atong anihon. So kung mo tanom ta og dili maayo sa atong lawas labi na kanang mga bisyo nga dili maayo puhon mo ani sad ta og di maayo masakit ta or nabitay uban bitaw nga mawa nining kalibutan og sayo kay tungod kay nasubraan ra bitaw sa ilang bisyo bitaw giatake or unsa daghang mga ingana nga instances mga kaigsoon no. So once mo badlong ko ninyo mga higala labi na mga brad na ko diha kung mga higala mga suod sa duol sa dughan dili na bud pasabot nga nasuko ko ninyo dili na bud pasabot nga gikwaan ta mo katungod kung dili nagpahinumdom lang ko nagpahimangno nga unta atong ampingan atong lawas. I believe mga igsoon wala ta nahimugso nining kalibutana wala ta gipakataw sa Ginoo ning kalibutana para lang hinahinayon nato og laglag ang ato ang lawas no. Kay wa man jud laing kapdul nga na makadaot nga bisyo malaglag yun tong lawas na no. So kuan man gud kita ba ang atuang lawas dili na kita tag-iyani kay nagpakamatay man gipala kamatyan man ni Jesus Christ no. So gipalit ta sa mahal kay nga bili mga igsoon no. So dapat ang ingon sa balang kasulatan we should honor the Lord with our body. So ato bitong himayaon ang Ginoo pinagis tong lawas na kanang mga makadaot nga bisyo usa man na siya kapamaagi usa ka aksyon na siya mga igsoon nga wala na himaya ang Ginoo no makadaot gani no. So mao na mga igsoon nga ako nagpainumdum ako kay concern ko nahigugma ko unya usapod dili ni siya KJ kay ngano man ang makadaot nga bisyo bati jud og impact daghan kay mga igsoon pareha kay bawo na mo ako ning balik-balikon di ba sigarilyo sa impact sa sigarilyo makadaot sa baga unya at the same time ang sigarilyo karon mahal na kayo inom atay di ba makadaot sa atay ana makasakit nya mahal na sad kay limnon ron nya napay gasolina nga mahal kayo daghan kay mga pamaliton mahal no. So tanan mahal mga igsoon. So apilan pa nato og makadaot nga bisyo unsa na lang atong ipapalit og bugas instead mas mayagali nga kanang atong budget para sa mga bisyo-bisyo ato nang itabang sa mga kubre na mga tao karon nga luoy kay nakinahanglan og mga pagkaon na kinahanglan og kwarta mga igsoon may mayo pa gani atong itabang na nila no kaysa usik-usikan lang na nato no. Once ma-influence ka sa makadaot nga bisyo bisan kagalingon imong anak gali na mga instances na mga naitabaw na bisan kagaling anak gali uban gi-rape sa ilang amahan ana no kay ano man wala na kahibaw sa ilang gibuhat tungod sa makadaot nga bisyo no. Nay nakadunggab nakapusil ana tungod kay na-influence sa makadaot nga bisyo nya nay nadunggaban lang tungod kay nahambugiro man nagbinulala man nadunggaban siya kay hubog ana no. So akong nabantayan nga dili makahatag og maayong impact sa atong kinabuhi ang makadaot nga bisyo labi na daghang pamilya nga nangaguba labi na gid ang bisyo kanang mga drugs bitaw daghang panimalay nga nangaguba tungod sa makadaot nga bisyo. May pay maayo atong himong bisyo ang Ginoo mga igsoon kay wa pay gasto niya makabuutan pa nato no. So ako pasensya no ako dili ko KJ nga na akong dangon ta mo pero concern lang ko but still the choice is ours no. Dili man ta mo pugson pero tungod kay nahigugma ko yung mga igsoon di kalikayan nga mo pahimangon mo pahinumdum to no kay diha namang gugugikan no mga bisyo daghan kapoy na guys gutan akong mga makaulaw nga binuhatan sa una adik syambong basta daghan kayo inom sigarilyo nga bay mga klase sa bisyo-bisyo pero akong biyaan tanan akong gisurrender akong tibok kinabuhi sa Ginoo tungod kay ako nagtuo nga wala ta gipakataw sa Ginoo para ana kung dili gipakataw ta sa Ginoo para mahimaya ang magbubuhat nato no. So mao na mga igsoon mao na akong gamayng ika-share ninyo nga dili ang taon ko KJ no dili ko ingon killjoy tungod kay mo share ko niyo about ana nga badlungon ta mo tungod kay nahigugma ko ninyo no. Love you.